Layo ra kaayo dol, pataka ra kagwali, nga imuha rang opinyon, naghimo ra ka og istorya nga wala nakabutang sa banal nga kasulatan, wala kay alam. Joseph Ampunan Tano. Shout out sa mga Joseph, no? Pataka ra og istorya ug wala nakasulat sa kasulatan, no? Una sa tanan, ingon ko dito sa kuwang gisulti dito sa vlog ni boss ni Idol Junre, yung ko sa John 14:6. So nasa Bible, ingon ko nga walay laing dalan padulong sa kalangitan ug walay laing dalan kun dili si Jesus Christ ra. Klaro kay gisulti dito sa John 14:6. Kung moingon kag wala koy alam, wala man jud koy alam. Kay only Jesus Christ ra gyud ang kabalo sa tanan, no? I'm just follow I'm just gisulti ra nako kung gisulti sa Bible. Mao to ang John 14